Asa ka? Mag-gym ko. Asa man ka? Mag-gym ka? Mag-gym gali ko no kay wala ni na mao. Asa may wala na mao? Tanaw ba na akong lawas so wala man ni na mao. Ano naman di ay? Dapat mapag ka na akong ingana ng mga itsura. Dawat ko ingon ani ko tiyan sa dako akong tiyan. Oh, dapat mananaho. Dawat lagi ko nimo nga dako kog tiyan pero ako napulaan ako nga sige kog kaalaan nila nga amahan. Ay sus, ay nagpaminaw sa laing tao. Ay importante, love ka na ho. Kung love ko nimo, i-kiss daw ko be. Ay sus, kiss raman day na. Kiss ra lagi pero di mo ko nimo kissan. Oh, ayaw na to gym ah. Dili ay mag-gym gihapon ko. Uy, grabe. Kisa na ka na ho. No, lagi pero di pa na enough. Say, di enough. Asa man mo gusto? Gusto lagi ko muniwang, mupayat, healthy para at least kung malaan ko nilang amahan, sugar daddy. Usus pa nami-lami pa jud ka. O sige na, kinulato ako. Ban ko. Sinuban ka nga bago pagay ka nakamata. Mag-all boys pa lang ka dito. Saon na lang. Ano mo uban lagi ka nga bago pa kang mata? Maligo pa ka. Ano nga na maligo ko ron. Wala ko. Kawis di pagdali-kaligo ha? Ayan na, kulirang dako. Dili, naman din yung gymanan no? Tara, start na ba? Okay na, mag-gym na ko ha? Ay, sabi. Saban! Ano ka ga gym? Sus, dili ko ka-gym sukan pa sa una. In fairness, hinno siya. Diya hapsay. Mao galing diri ko nagka-gym no, kay aside sa hinlo og hapsay, kumpleto bigit sila gamit diri ah. Andiya, ano sa may mong exercise on? Ay sus, mga tana pag yung ka diri oh. Pag bike-bike sa dira, mag-exercise ako. Pantay raman dyan yung pagpalami, ha? Dawat naman dyan na ako si Jab isang takutiyan. Hindi nga nakuha yung mga exercise ba oh? Mo dyan akong playground sa una pero lahi akong target karon. Kini akong exercise son. Opya. Lo, nito! Saan ang exercise? I miss this. I miss this feeling. 2, 3, 5, 6. Oh, iyan na din siya mag-exercise. Pwede naman nasabay buhat. Uy! Gawin, be. Dahil sa natin. Ang dami na. Dami na. Dami na. Latsa ba, latsa? Yabi. Undangan man. Iyan naman yung mga exercise ko. Ha? Kasi yung nara. Girarara ni mo. Sus, kapoy na sa kwartin. Buhatin. Ipang sa kanya mag-isip. Adi.